trabaho mao nalay giatubang, wala na'y panahon sa simbahan. Apan di pa ulahi ang tanan, ay apri pa karon ang pultahan. Sa igsuon ayaw kagyud ug paglangan, basin unya ikaw ug masirhan. Atong kinabuhi di ra ba nato masabtan, kay aduna ra ba kini katapusan. Ug ang mga butang dinhining kalibutan, kining tanan igsuon manaw lang. Ayaw ug kalimti ang Ginoo, kay siya andam mutabang kanimo. Salmo 34 sa bersikulo 5, dagok lang kanunay sa Ginoo. Atong kinabuhi di ra ba nato masabtan, kay aduna ra ba kini katapusan. Ug ang mga butang dinhining kalibutan, kining tanan igsuon mahanaw lang. Ayaw ug palabis kalibutan, idapit ka sa Dios sa simbahan. Aron ang kabuhat nga imong gipas-an, sa Dios ikaw iyang tabangan. Aron ang kabuhat nga imong gipas-an, sa Dios ikaw iyang tabangan. Sa Dios ikaw iyang tabangan. Sa Dios ikaw iyang tabangan.